Nagwadjog adlaw rin yung tanan. Sa karang adlaw na guys, diya nagpaw nga mong gipalit gahapon. Ano si dang hinluan guys, kay murag na pa dahil lapok-lapok. Kaya nung di magbugat o samit. Dati rin na magmaribukon siya. Ato na kong maribukon siya guys. Parang ijagbot. Wala rin nakuam din yung isa. Dini na dadig hurot guys, kay atrapod. Dadaragan sibuyas guys, nabuhi na kayo siya. Nabuhi na guys. Ang kuan guys, sinluan, kanilapok. Hindi ka dubugat ba? Excited na ko guys. Magkita na pumingit siya. Uy, kuha ng kamot, uy, umoy. Kuha na may kuwang guys, manggang, may magdatog manggang. Wa pa may musaka, kaya dagang ujian diha na kuha man. Katulong. Nay! Murag lamiin ni siya nga pa. Ilhas pamurma. Jay! Di ka mo deng agkupaw? Di ba, di ko magdengar na. Nanay-nanay. Di ka mo deng agdian. Grabe, naglukat og paw gapon ga. Tulo ka buok. Ang narawan. Ay! Oh! Lain mo na makulungtong. Latusan din ng pinila dyan. Yan na ni. Dagka din uban. Uy! Kita na patay. Wag ba ida. Knockdown. Knockdown Rosali Mayura. Matabang tuway ko nung tuo. Ipang gamot. Knockdown Rosali Mayura. Nay! Unay! Alis ha! Uban tabay, manuroy ta sa dagat. Napod. Balag eh. Sugmamig manok kabi guys, do ka buok, grabe lami dining manok nga Bisaya. Lami paghang. Oh, si Eric. Jadi ini kan bodil tandoy. Coba daraan buat.
Ijaan sa gang kanding. Ito sa nanay. Anong kani ba nay? Putlo ni nay? Ha? Putlo ni? Asa? Di man ni madangag din kani. Madangag din eh. Ha? Kasi babaw ka. Kani madangag din eh. Manuang mo na. Kapil pag lang. Manay mo na doon. Hmm. Manay mo na doon. Kani ba? Punuan naman ni Dapit. Ibabaw dahon. Sabi naman. Apil lagi po ni. Kapil mo na. Uy, umoy ang kamot. Wala ka na ba? Ha? Ughad ba ka ni? Kasaybaw. Nagkanding nay. Ako rin ako sandin. Huwag pa malagi ng anak. Naduga ko naman na. Bawa ka mong tangi bagtay pula ka buwan ni tanding. Mata ka bagtay pula ka buwan ng kanding. Sa kanya baliran sa lahat. Kaya pula ng kanding. Damo ko man. Nagpamapakot ang sanina kay wala pa mo kuhikan kanina. Kalabag hapon. Ni kamara to mo. Larga na ko. At uy, daghay ko ano. Migas. Hello guys, mularga na day ko. Turo kog maribuhok. Babayor. Bye dang. Bye Aliana. Nakita na dito. Bye. Hapon mo siya na disgrasya na pod. Ang amping dito sa isas mo ibo. Amin. Ang amping. Amping dito. Bigang pagka-disgrasya rong adlaw. Maghinay Huh? lagi. Kapod. Dahil sarap ba siguro yung sakay? Ha? Dahil
Dapat ko napangpang nga balik ko anji. Ang pangpangag mo to ni Roy. Oh, pangpang motor ni Roy. Wala akong magkakita mo to ni Roy. Kami ang nagpangos na guys, another disgrasya na pod, murag malala ni pagka-disgrasya haron. Motor ako. Nakita na kat na guys, nagabot na guys. Motor ako tay. Temen ko. Swerte. Swerte luto, mutat daog si Tatay Ugma. Hello guys! Diyan na ko sila Ate Julie, diyan na bigilit sila. Tagbumisaywi. Di ko nagilak-hilak kay gimingaw di ay. Ngani ang gasa diyan ang sunis. Gabi ka ng Kettle, isa na? Kettle popcorn? Nung. Kettle corn. Kettle corn di ay, o kanang Richie. Ang gabi ba ng Richie? Dapat bida. Asa man itong kitingan eh. Chukumocho. Wala ba ting ticket sa series? Da, Yakult. Ah. Da nagmangga guys, nga among gikuha kani harang naghana. Ang galing gusto apunon da kay wag naman gud Day pa, lami mo guna nung kuanan nung lamawon. ipanaway na pa nila to. Ay na lamawon nung ala nadugmok nagtabijat eh. Isang din naman. Isa sa rip, isa mo na nanay. Yung isa sa lang mo. Aga, parang Nag-isang lemon. mo pa pagbukuanan. Kani guys, siya mo ganing isang bulsa sa sabon. Sabon sa sabon ba? Nalampaw dia. Tsa. Lamian na kalatikan. Katiki mo ba? Latik yung punti. Agmangga dyan gito, doon dyan inahawagi tangtang sa punggay kaya rin di maghumok. Sunod adlaw, okay pa kagin sa adlaw. Bitas bina na, paibog. Batasan, bisay di ay. Bisay. Bitas bina na. Pero humuta ka adyo. Kabuang naman anjing pamuno na eh. Disgrasya lagi pupug. Grabe ni pagka-disgrasya haron. Sige magmotor kay bang. Di pa ka maul. Gazud. Aw. Mami, taggan. Nga naman ko rin sugod. Sugod. Ano lang sumis? Long, tagay mo pa long. Ano pa niya ako? Hindi, be, kamusta man, be? Ha? Gusto ko nun. Ningam like kag matog Cebu. Di aw ba gaba eh. Ano pa niya papa? Bisita ko nila. Mo papa mo pabisita ka, di ikaw mo adto. Eh. Una. Yun na pa, bisita diri pa yun. Istorya man na sila. Bisita. Ang hatong kitsa ha? Kasa Ano magagang mo pero sa eskwelahan di. Yung pangutana mo nun. Bila na kay kanding be kita ka? Kay kanding. Hindi ako nun yung bantay. Hindi ako nun yung... Hindi ko ikot bangko. Di, bu tayo mang kanding. Hindi para sa mga mudagan kalit. Pinlo na gug natan nga kising. Sige, lugwaya, lugwadan. Ano kung kaan pa nga arte ba na? Ang yapon na may dalang ganas. Lukat ko gano'n. Anong ganding mo balik-balikan ubutang kay pwede mo ilang ihi, di man mo kaon. Yapon long. Ja marami guys. Marami yung vlog ng adlaw dia nakita naming lik si Bayog na po din sila ron. Ate Manda ni samtang ako Kato kumakatrabaho. kayo ma mo adto ko kuan. Pagbayad ko tuition sa eskwelahan. Umad kasi matugay. Bayad ko tuition sa eskwelahan mo nakaw. Bisig malis man ako ma. Yung tumagdag saging kamuti. Nadi sila dagang saging kamuti. Lami ba di kamuti dyan da? Ano kami isa lagi? Nadi sila dagang kamutihin dito. Bang manang. Ikaw manang. Sindikato. Sindikato ka man nagkamuti. Nung isang basagis na belong be. Ito guys, mara na yung vlog ng adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless natong tanan. Amping mo kanon na yung asa mo karon. Bye guys. Thank you for watching.